Kung nitong tanan guys, lang uy may among isuwa pirmi guys. Naboy permi. Ang pama. Baka ako maglawi ko. Wala, basta lagi ni. Wala, kasi mo ni rin. Ya. Sari-sari. Inja. Lagi ka ng nabintahagang pamati sa kadsa hilot ko. Kuha dyan na-relax. Tinadya din ang gingan, huwag mahilot, ma-relax. Kuha nakamatikod ko sa lawas basta. Nga nabitang magbiyahe, ladyo. Kaya makapudan ko. Mga diyahang matikdan na may ngani ko. Malaki Bukis lang ko. Nagpima. Kaya katong among biyahian, kaya grabe man dyan ladyo ah. Hindi init ka dyan. Mga lang, hindi nakagwantag ang lawas. Huwag nga ng kapoy. Kay, kinawagmaan, nagsugod naman kong pislang. Pero no nakanagpit lang mo ma. Nakapay gamay. Ano saan na mawa din pit lang mo di ay ma. Pawa na ni. Sama? Pawa na. Ano sa mawa ma. Karon. Kano sa kasugod ang pit lang mo di ay ma. Glaas. Ang adlaw. Nagpima. Ako kay ganahan man yung paglaw. Uy. Silalian ako. Dahil pa. Kanod. May lupos gulay. Yung naisabong kamunggay. Higop mo ma. Mga din na ay. Yung pilpili. Didi kong pipili di ay ma. Kagisda. Kagisda ma. Magprito kagisda na eh. Nagpima. Isa dyan kakuhan palisan. Isa ka adlaw kung higda dyan. Karon ang ipugas ang lawas so bakod ko kay lagi maglawoy ko. Ay ganun ang udtog ang gikaon. Abuntag ang gikaon ko an utmil. Hindi pagkaudto. Ako'y gana ng kaon. Maglamid dyan ko paglawoy. Malaki ma. Anong daw man sa pirmi di ay ma. Kagulay kay may masustansya. Gusto na po mo chicken na po yung gusto. Hindi mo na yung fried chicken per me. Nga ma to ma. Nanayin dyan, nagkana kagkubasa. Pagkubara di ay ma. Malaki ma. Nabara sa o. Labat ko sa mo ma. Habagaro sila. Nag-out ni Nailin niya ma. Kahit Nailin. Kamusta makadiyat Manila Nailin? Okay ra ka Manila Nailin? Himingaw bagat pukot. Tawa kadari Nailin. Minga good. Mingaw pukot si Dama. Kaya nagtalk sa Manila kay nagpa-opera di nga ti upaw ma. Ako man opera eh. Kadot ati operahan ni ati upaw di ay ma. Patakay ba? Isa na itura nga operahan sa ti upaw di ay ma. Patakay ba? Ito tidak Manila kay magpa-opera sa ti upaw ma. Lati ma. So guys, fast forward. Luto na dagatang nila oy. Mao na akong panihapon nila kay may naman kong tambal kay grabe diyang labaras ang o. Voice record ta daling dapita. Arang ka alibugjaw gamang pamudyo kay si tatay nagpa-sounds. Then apoy nag-istorya. Mukhaan di ko daling buongon. Ilaman ning salin ni Liza na pa may nabilin diri sa lamisa. Mukhaan ko kay harahat ng tilaok kay ngan lagi nang giubuta. Lami man ni kaag aslam. Pero di po ko magpalabi dani kay maandar rin sa paghang hyperacidity. Nakaon ra ko kay arong mabawas-bawasan po ng katal sang tutunlan.
Mag 144 ra. Braso kay So guys, na des atan daris bay nindong sinja kay bawo malagi siya nga grabing labarag ang ingon siya nga kuno kong tuuban kay basin kuno og pasmo. Ako di jud ko mo tuod aning tuob pero si atan anad sa mga ingani das ni agi jud po kong gituuban mo nang sanong nalamampog ko. Di mahilot ko. Aray. Nangan ang mata. Gamay. Nago. Ano si Ate Ruby ba? Gihilot ako sa una. Diyan na siya gipang pusa. Na ako na yung mga hangin-hangin pa to. Pero to na. Hi guys, madyong palis. Karon di guys adlong Sabado. Nja. Pila na kaadlaw nga narakos taas, nagren-ren kay mamalaging gikujabid. Kuan pila ni kaadlaw nga nakoy gipamati. Nja. Andum ko ba sa una sa katong uso pag COVID. Nakaingon jud ko mura man kog na COVID. Kay ano, grabe dyan kapudya sang lawas. Nja. Kanang gilanatan ko mild ra noon. Nja. Kanang agubo na ho. Tagsara ko muubo pero agang gikabalak-an kay naakoy plima. Di pares mga katong sige ko ubo-ubo bitaw tungod kay na allergic ko. Wa ko dito nabalaka kay aghang plima. Makainom din ko gingas doktor ba nga kanang okay ra ko na pangutanon mo ko sa doktor. Kato na pa-check up ko nga insay color sang plima. Ning ko nga white ra siya nga sticky. Ning ang doktor nga okay ra kuno na nga kanang plima, allergy ra kuno na ingana basta white nga plain. Nja karon kay medyo nabalaka ko kay agang plima kay kuan man kanang mura sa yellow green. Nja isa pa bing hadlok kana si jay kanang halo nga dugo. Gamay ra noon ako nag kuan ba isa ka nasamad ba kagang throat ug insa. So mao to nag-research ko kay karon lagay high tech naman pwede na makamangutana dari sa internet ug ngadto ang gipangutana nga yellow green hang plima dyan ay sagol nga dugo. Nabasa sa ang research na ako na infeksyon, pwede ko na pneumonia, pwede ko na podog ka ng sa pabato, basta kay nasa dyan infeksyon. So mauna nga kanang Sabado malagi ron kuan waroy ka ng abli ag kanang clinic sa Alicia. Pero naay igagaw si tatay nga doktor nga pwede rami magpa-check up anytime na igagaw ni tatay second degree kasi ni nga doktor. Kaso laman nakasaad na ko des na agi nga di na ko mobalik ni jag pa-check up kay tungod bito kay masakit na po si ja pero mo check up pa si ja. Kaso laman kuan na si ja bugnutin kanang kuan gani mo singhag na si ja. Ano nakaingon ko nga des niya gining ko din ako mo pa-check up ni ja kay mahadlok ko kay musinghag. Bisag ija kong pagumangkan sa igagawan. Mahadlok ko. Pero lagi karon kay mas mahadlok man po kung di ko kainom og tambal. Mangisag na laman siguro ko. Pa-check up ko ug maabot si atan. Kay nahadlok lagi ko. Nja kanang nay ganina sa pagluwa na ganiha pa man ko nakanotice nga to the color sa ang plima. Ahang gi send ni Florami kay si Florami una ng sumbunganan sa tanan. Nja ingon si Florami nga
Ngato ko na pagibati ni Mayor Rosalie. Nakita ko sa may din ni Mayor, mao po diyang gibati di ay nga agidyang priman ako na pa sagol nga kuan. Mo na nakaingin ko nga need na jud siguro ko mag-antibiotic. Kay mo lagi nakaingin ko nga kadaghan naman ko ubhon kanang mga allergic ko di maningani kakapoy. Karon kay kapoy man ko. No lagi share ko lang. Unsa nagkuan na lang po ko nag-isolate. Naglahi-lahi ra ko ba? Ako maglido sa mga tawas. Family house. Pero si Terry, nag-antibiotic si Terry. Kay dengan-dengan pod mi. Pero si Jack kay naman si Jay kanang online nga doktor. Pwede naman si Jay tumukuan. Unja. Kuha nag-inom si Jay antibiotic. Ako ning kuha naman po ko ning distansya ko. Ni lahi ko kay basin og kanang manakid pod ba. No nang kuan na ako na ristakas. Kuan lagi grabe lagi na sa bani nga. Karon pa mo kasuway nga ngani kapoy. Tamalon. Dere ning comment sa ang kanang video des na agi nangutana gid sa gamit sang naong. Mora man ang gigamit og adlaw. Sunscreen katong suki. Mao ni kanang gibamaligjang Floramida. Injay nagkagabi mao ni ang gamiton moisturizer na Sunisa. Kay nato ning comment kapuyan kog tubag. Sumara to karong adlaw. Daghang salamat sa inyong suporta. Ngadyo kog pasensya sa uban. Bawa guban sa last na nga video kay nana ko gipamati dito. Gisapot ko. Normal naman siguro ng tao nga saputon. Labi nagako kay decide ko kakontrol sang emosyon nga na. Mga kog pasaylo kung nakalapas ba ko dito hanggi kumintan. Kay para sa uban okay ra pero dari para lahi jud dating. Ngayon kog makigmingle ka kay di parehara mo kahimtang. Na ako yahamon nang gi-consult pod nga comment. Sa uban nga gikuanan okay ra. Aguban pod pareha na og kuan emosyon nakaingin nga di kuno pod maadjud dating mo nang nato ning comment na ingon nga sobra na kuno pod hanggi comment. Nga maganahan na enta pod. Nga inyong comment before pod mo comment. Nanaan po ninyo di ba pod makasakit. Karon di pod mabaslan. Kaya ako di ba ko makaingin nga kawan ko kanang nay buutan ko kay di jud sa tanang panahon buutan ko. Kay ug na ko di kaujunan musupalpal jud ko. Di sa tanang panahon nga maka paubos ko kay kanila mo tukar ning hang pagka maldita kay maldita man jud ko basta di ko kaujon. Aw musupalpal jud ko. Mo na mapahibaw ra ko labi nagnakoy gibati. Hang lawas aw maldita jud ko.